Groundbreaking sa second runway sa Mactan Cebu International Airport, gipahigayon. Ani ang report? Formal nga gipahigayon kaganihang buntag ang groundbreaking ceremony alang sa second taxiway o parallel runway. Sila si MCIAA General Manager Attorney Steve Dikdikan, Congressman Raul Del Mar, kinsa mo'y nangamahan sa MCIAA Charter ug Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan ang nangu sa kalihukan. Mitambong usab sila si DOT-7 Regional Director Shalimar Tamano ug ang kadagkuan sa GMCAC, ang pribadong kompanya nga nagduma karon sa pag-ayom-ayom sa Mactan Cebu International Airport. We will no longer have the vulnerability of the other airports, where if the runway has any problems or any repairs need to be done, we will have to stop operations. That will not happen to us. Second is that it can improve our capacity. So there is an estimated of I think 30% increase in capacity. Ang secondary taxiway o parallel runway adunay gahin nga 2.1 billion pesos sa civil works, samtang 500 million pesos sa electric works. 2.5 kilometers ang gitason niini ug adunay gilapdon nga 60 meters. Gikatakdang matapos sulod sa duha ka tuig ang parallel runway o gilaumang makasulbad sa padayong nagsaka nga mga flights. Sa katukuran niini nga bag-ong runway, gilauman ang pagsaka sa gidaghanon sa mga flights nga ma-accommodate. Apan gipasabot sa General Manager sa MCIA nga dili kini mamahimong dungan nga gamiton sa kasamtangang runway. We'll never be able to use two runways simultaneously. There's a 1 kilometer from center line to center line displacement. But it can be used alternately, meaning that one aircraft will leave, one aircraft will arrive after. Gawas ni ini, laing runway usab ubos sa GMCAC ang gikatakdang sugdan og trabaho o gilaumang mahuman sa 2032. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.